pagpaduol sa serbisyo sa Kapitolyo sa katawhan, dinhi sa lungsod sa Compostela, gipahigayon ang medical mission. Libre ang medical check-up, tambal ug mga vitamins. Sa Cabadiangan Integrated School sa Compostela, gidagsa sa katawhan ang medical mission nga gidalit sa Kapitolyo uban sa suporta sa Taisho Philippines ug mga opisyales sa Barangay Cabadiangan. Gikalipay sa katawhan ang libre nga medical check-up sa mga bata, hamtong ug tiguwang. Adunay libre nga tambal ug mga vitamins. Si Capitol Piso Consultant on Health Dr. Nikki Catalan nagpasalamat sa mga doctors, mga volunteers ug mga nagsuporta sa medical mission. Ang medical mission usa sa gihingusgan ni Governor Pam Baricuatro aron maatiman ug ma-check up ang mga residente sa kalungsuran nga nakinahanglan og medikal nga atensyon. Manginlabot, magpakabana tungod kay ato ang subo.